Maulan na morning, everyone. Sige ra japog ulan. Oh. No. Sige ra jud ulan. Unsa man ni? May bagyo. May bagyo ba? Sige mag-ulan. Sige kita ulan. Samtang nagsigig ulan ang gawas, kita diri sa sulod, siyempre sa sulod. So, nagbarog akong uban, oh. Grabe, luwang mo na gi. Mao na gini timailhan nga gangers na. Kay klaro na kayong uban. Nag-display ta og bugas kay wala na isulod ang atong box. Itong i-refill muntian dako kayo bay. Kani siya dako kay muntian. Kani siya kay Broken Oliver. Sa kani siya Broken sa Ganador. Tag 40 ang kilo amo retail, then Ivory. Lion Ivory. Francis Mia. Then atay mga mais 14 og 16, then asa dito ay wawawi nga bugas. Ano, refill kay wala na isod ang atong box nan. Grasya, busog ko sa akong pamahaw. Kumusta ang tanan? Nakaligo ba ang tanan? Nakaligo pa bisag gauwan, sige tugnaw. Nan. Nahalan jud maligo oy, balag tugnaw. Nan. So, sige gig uwan, oh. Ulan kayo sa gawas, hita kayo ang gawas, pero sige giapunta sa to ang negosyo nga gamay sa gaulan, ah. Go pa rin, go. Akong partner nga gubihan kayo, nag-refill sa bugasan. Kaya wala na isulod, gamay na lang. Palawan ni ang iyahanggi kwansad. Daghan tag klase sa bugas sa humay, daghan tag klase niya. Ang sa mais kay duhara 14 og 16. 14 dagko din ang 16 kay mao na siya ang binload. Og mag-display na ta. So mao na siya ang update. Full pack na. Wala na to yung Palawan? Wala yung puno. Full pack na itong bugasan. Ganina, laom kayo kay Waysod. Karoon na itong sudlan. Ang presyo sa among mais, mo ni siya eh. Ang among 16 og ang 14, parehara og presyo. Tag 45 ang kilo. Ang among Palawan, nalangkat ng wa. Ang itong ganador, usan na lang nabilin. Ang Ivory, 46 ang kilo. 46 ang kilo sa atong Ivory. Then, ang Princess Mia, kay 45. Tangan ko nagpresyo kay nalangkat. Palawan, 43. Ang Broken sa ganador, mo to siya 40. 14 nga bugas. Parihara sila sa 16, 45. Ang ganador ni siya 50. Wawawi 45. Tara ang sa Wawawi wala pa na huwad. Mo ni siya ang atong Broken sa ganador. Nindot jud tan-awon pag full pack ang atong display, no. Nindot tan-awon pag atong display kay full pack gid siya. Kay nindot siya sa mata. Og naaday tay order nga crispy fry usa ka karton. I-1 box na lang nato kay para di ta mahupdan kay puso kay ni siya. Crispy fry nga original. Nasa tay halang pro gamay ra. Ang halang kay daanan ni nato dinali siya bag-o nga stocks. Kani maya to ang mut kay siya. Maintain ba? Mut collapse? Sa maintain. Aon sa day?
Unsay maintain? Aw, Sprite na di ay. Nag-change flavor na di ay kanoy. Change flavor. Nagkaon ko, wala pa mo magkaon, ha? One eternity later. Sama. Mga kabisdak, so for today's video, charot, karon na nga video, update nato, no? Nag-bago tagi-deliveran og diaper. Nga bisan nagsigig ulan, so nag-deliver gyapon sila. So lampin ang brand atong mga diaper karon kay wala pa yung mga delivery ang uban nga kanang panel. So kani siya bag-o ni nato nga kumpra, medium pants ni siya kay mas kusog ang pants diri nga diaper kumpara sa katong mga pilit-pilit. So mao na diha ang atong mga diaper section. Then mao na siya ang mga diaper. So kusog ang sa akong giingon kusog ang pants. So mao na gidaghan nato ang pants XL, large, medium kana siya nga area og kani siya nga kanang mga lampin. Mao na siya ibag-o nato nga mao na ang bag-o nato nga gikumpra. Yan, then napatay mga chichirya. Kani siya sa mga biscuits, mga junior. Then napagidiri mga junior, then kani mga piatos na gibutang sa sako, usa ka sako. Then greatest premium. Ang greatest premium nakakuan siya naka promo. So tanaw nato og pilay masave nato ani nara 36 nara day 36 plus 12. So naka-save ta og usa ka dosina nga greatest premium. So pwede na nato pang savings. Then i-order ta og manghuan usa ka box. Then kuan siya brown og green tong dagko. Then mga roller coaster nan daghan kayo tag inog display piatos. Then manghuan. So mao na siya karon ang mga delivery manghuan. Then ang kaning bear brand ay last ka pa ni siya sa 30 pero wala pa nato na display kay tungod sa ato ang kabisi. Then ini mga sister napkin, panty liner, naasad sila yung promo panty liner nga sister na atay free nga birch tree niya atong baligya sa birch tree kay 8 pesos. So nanasad tay masave nga 8 pesos nasa 8 pesos din. Naasad to sila diri kani modest all night. Naasad siya free nga panty liner. So makasave ta og 23.25 base sa SRP. So dako ta og masave sa ato ang pagkumpra karon. Kumpra ta og sabon nga Johnson bar. Naasad tay mga modest napkin. Then Osaka karton nga Salinas green, sardinas og pula. Then MP Rador nag-order ako og 5 box kay napamantay stock. So ato lang gidungagan dungag ta og 5 box nga MP. Then Posporo 30 ka packs. Mao na ang atong order karon. Tara. Og Pondador nag-order sa taog Pondador usa ka box nga 1 liter og katong 750 sa gibutang og mga kulapo 5 ka box ani long og sa kulapo nga gagmay. So maon na ang akong gi-share ninyo. Daghan kay tag i-order sa karon, daghan kay tag mga delivery nga bisan nagsigi og ulan. So mao day niya nga mo sitwasyon diri. Daghan kay ginog display. So laban sa life. Mga fa-free. Mao ni siya, di pang langkat na siya. Usa siya ka pack pero naka-separate ang iyahang kuan free lugar. Mo di gyapon na expire May.